Three, two, one.
Kay simbahan tayo sa tulay 2 ka oras ka pinyon. Grabe, aging muira. Dubi na po. May pinainita sa motor, urot ng gasolina. Di kay simbahan taman rin sa tulay. Na nagka-traffic mga tao. Bikas na po yung traffic. So, para abta na po sila 2 ka oras ron. Taman makatabok sila sa kuan tulay. Taman City Hall 2 ka oras na. Kan dire. Sonda David. Kulong. Tulay San Pedro guys, hindi makaya ang tao dito. Sa City Hall, tingnan uta. Kami guys, alas 8 kapin guys. Karon alas 10 kapin na. Ay pa minabot diri sa rotunda. Oh my god. Oh, traffic diri. Pasulod pa na sila dapitan. Pasulod pa na sila na diri. San Pedro. Abtag San Pedro ang pila. Usulod pa na sila mga alas 12 pa sila mabot dito sa City Hall. Alas 12 pa sila mabot sa City Hall. Taman ng